Police officer nga gilambigit ni kanhi PCSO General Manager Royina Garma sa pagpusil patay kang Tanawan Batangas Mayor Antonio Halili kasamtangang nadistino sa Lapu-Lapu City Police Office. Apan ang naasoy police officer wala pa gilwatang pamahayag kabahin sa pasangil bato kaniya. Ani ang report. Gikonpermar ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga niadtong Oktubre 7 lang nagpadaog memorandum ang Police Regional Office 7 sa reassignment ni Police Captain Kenneth Paul Albotra sa Lapu-Lapu City Police Office gikan sa Cebu Provincial Police Office. Apan wa pa kini tatawng assignment. Ug kay OIC pa ang posisyon nga gihuptan ni Police Colonel Dayan Agustin, bugtong ang Police Regional Office 7 ang makapagawas og order kung asa nga specific unit i-assign si Albotra. Waiting unta siya mga order na ibutang siya assignment, pero considering na itabo, for the meantime, putting status paghihapon na as of now. Ikwata to niya ang iyang sa inquiry sa Padcom. After ato, dito na siguro siya matigado niya. Matod ni Torres, karong tuiga lang gipakanselar sa Camp Crame ang ranggo ni Albotra nga police major nga nahuptan niya ni adtong 2016. Busa nabalik siya karon sa ranggong police captain. Effective tong 2016 niya nga promotion, i-cancel sa to kay medyo nagka-problema ang iyang eligibility sa Napolcom. Manang for the meantime, gibalik siya sa ranggo nga police captain. Si Albotra sakop sa batch 2006 sa Philippine National Police Academy. Atol sa House Quad Committee hearing niadtong Biyernes, gibutyag ni kanhi Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma o kanhi Cebu City Police Office Director nga usa ka police major nga na-assign sa Region 7 ang nanghambog sa iyang kalambigitan sa pagpatay kang Halili ni adtong 2018. Pinagmalaki kasi ng isa sir na sila. Sino yung nagmalaking yun? Major Albotra, Mr. Chair. Major? Albotra of Region 7. Albotra? Yes. Of Region 7? Yes po. Ano pangalan ni Albotra? Major Albotra ng Region 7. Lieutenant Colonel nata. Yes, pinagmalaki niya sa akin noon. Ang naasoy police officer, ginganlan og Police Major Kenneth Albotra ug matod ni Garma, posibleng nagranggo na ni karon og Lieutenant Colonel. Pinagmalaki niya sa akin noon. Oh, talaga, sabi ko, how did you do it? So, mga kilala niya, mga kasama niya. At sila ang nagpapatay kay Tony Halili? He said he's in the team. Samtang gipadayag sa tigpamaba sa Police Regional Office 7, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare nga andam ang ilang buhatan sa pagpakig-alayon sa Kongreso kung ugaling aduna kinikinhanglanon sa nagpadayon nga investigasyon. Gidugang ni Pelare nga wa matarog ang hutong sa kapulisan sa riyon sa mga mitumaw nga isyu karon ug padayon lang sila sa ilang responsibilidad. What we can just contribute is kung naay mga data or naay mga officers nga ipatawag is we will make sure that or we will encourage them to appear. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Police Captain Albotra apan wa kini mitubag sa among mga tawag ug sa mensahe nga among gipadaka niya pinaagi sa Messenger. Uban ni Marlon Malgazo ug Cleofer Lumayag, Luan Merondina. Balitang Bisdak.